Ayo. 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 Woi, si Ato. Uy, pre. Huwag na mayat lagi ka ron. Magitaas ka ba? Di ba po, pag yun. Sa'yo gamit mo, pre. Uy, pre. Ito yo, pre. Nanyo ito yo, makanya nakakawal makasakong kagwapo ba? Kadugay na ako gwapo iya. Ano, karoon mo kay bawo eh. Ito yo. Ilan na yung ka sa mga pre. Kamu na silang mangutang. Sig na kay gamay da. Pero makuti. Kamulo ka bitaw ka. Pandemic ka ron. Naglisto din ba? Takas ang balay ng mga... Awol. Ay, problema na pre. Basta ikaw. Basta bubayan lang ba? Araw na. Pila man yung mga pila ba? 1 million ni mo lamon na ako dali. Since na yung gawa na akong kontrahati, kira gani. Pila ito, 1 million. Sa, kuha na akong 1 pin sa rem. Kumasa na itong 50 ba? Tara pre. 1 million mo na. Uy! Salamat kuya pre! Mga taong tabang nila sa kuha pre. O, wadi ko nagmahik pre kay nagkailat na pre o nagbarkada si ka pre. So, sunod pre, balik ko. Tapahin mo, damo ko mo. Bayad rito. Ay, kabala ka. Ha? Isa ko pre. Salamat! $2,000 years later. Hoy pre! Ay pre! Hoy pre! Atong utang dia. Bagis sa mga degura makagulpin. Ako lagi ni pre nga. Kung ako nakatigang pre ba pre? Sunod na din ang adlaw pre. Ay, ako lagi ng tiguman pre. Kaya kulang kung ito kong pambayad sa mga pre. Sige pre. Mana lang siguro kasi kapag papaya dia. Di mana lang eh. Agira niya mo kali. 2,000 years later. Hoy pre, Ay pre! lain ang imo ba? Lain ang imo ba? So kasi mana na nila ba? Kaya po gani. Pakwander, yari po. Ano may tao ka? Amigo ganito no? Naraway ko din mo kaya walang pagwarta. Yung ka-pandemic. Karon, sabay lang bayaran ka diyan. Orang bulletin ba? Bagis-bagis. Inom-nom pa kasi mo ito, wala na. Sabi pre pre. Inom na pre. Pagkada to tika. Anak mo wala kang asawa pre mo. Magamit akong kwarta nagtikom para sa imo ma. So sunod adlaw pre man. Bayan yung tika. Hinahanap ko ng saan-saan mo sunod adlaw. Bantay ka, tuwas yung balay sunod adlaw. Na mga kantos nyo bantay ka sunod adlaw. Okay. Sige. Oh my God! Wow! That's caught in the crossfire.